kayo. God bless. Bishop. Praise the Lord. Salamat, Pastor Tito. O sa mga kausapan, kung lago na akong ngayon ang Diyos. Praise the Lord. Hallelujah. Ay, para sa mga Diyos. Yes! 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 Hallelujah! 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 Praise the Lord, makalingkod sa ako sa mga aliyot, mga kaisunan. Praise God. Salamat kayo ninyo. O samtang na malandong ko kagahapon, mga isunan ako nga. Praise God. Buwan-buwan na ba? Why doon nga kanaanan diri? Kung nabaasa man sila mga to, napamalandong na akong giingon ni Isayas, mga isuon nga daw nahimong sama sa mga karnilong may magpalantay talaga tibulaan kung asa magkatibulaan na silang pangitaon magkaon kung bahala nila o kanang magtinuwa lang ta basta nalay magkaon mga isuon dahil kung istaan din niya inot para si Brother Jonathan, mga kaisunan ng Palda, ito kaisunan niya ipiyang sa tinukang pastor, iniralang sa kabuutan ng kaisunan. Tantanan ko mga isuon, palit kong isda. Tagsara kayo kumati dito anak niya, kung palit kayo. Ay kung kaya na kung paulian sa kapital. Ano na yan? Ay, sa Ginoo na. Dahil pagkapit pastor sa imo mo lain na sa Ginoo pagkas kapital lain sa ako wag ipagbayan mura tayo kung mahuminto sige para sa imo na kay ako na nangitay muna nga order ko 150 kahiwa na ako anak ko 150 kahiwa niya Brother Jonathan kuha niya kalawon kumanta ko na alas 2 so ko kapatid balik kong tugig lakaw nito alas 2 kasi mga igsoon praise God kaya kasi ito'y pasayan na labas kayo niya i-display balik lang sa kong para naiparis-paris sa tinuwa mga igsoon muna din natamang lakaw ron ito yung kawaran ng yayo 10 kilos ko itong bukas akong palungan nito take out ng ito ninyo dito praise God salamat sa Ginoo hallelujah lipagay ko mga igsoon nga naan na seminar ay ang kasagaran nato mga igsoon ang atong conference at seminar para sa LM, para sa men, para sa youth, para sa Sunday school o murang nakaligamaan nato kining World Mission Department para sa kining evangelism seminar which is on ang heartbeat sa atong Ginoo Kristo. Mauni ang rason nga ano siya nakadaaw kini sa yuta mga igsoon aron ta iyang luwason o mao ang first step hallelujah nga kita makakaplag sa Ginoo kung dunay mo sugilo na to kung dunay mo pahayag na to kung dunay tao nga gamiton aron mo evangelize ka na to mga igsoon. So salamat sa youth department no ay evangelism department rather sa our mission hallelujah na gi-organize ni mga kaisunan karong kaning September man to Pastor Romero sa September 4 ang atong kanang invited guest mga igsoon gikan sa Kawas no mga executive board mga atong mga lecturer unya national na siya unya nakalindot kay diri gihid sa Cebu imagine ka na wa sa Davao wa sa Manila wa sa Palawan niya sa Cebu pusa hallelujah ato ng Panginoon sa Ginoo mga isun na ato ng mapangandaman ato ng matambungan kay usa na ka nindot kayo ma-fellowship hallelujah
sa World Mission Department. Dako lang ang entrance or registration tungod kay nindot sa kayong atong video mga igsoon. Nindot kayo atong video kanang praise God, hallelujah. Ang putas Ginoo mga kaigsuonan ng atong video doon mag-fellowship na nag-aral-aral kaya sa mga leader na to nakita naman doon nila living up na punta sa Ginoo. At na mga kantigan, makaparehistro na ta, enough na ta na makapangandam aron kanang maka-appeal. Kaya sa pagkatinuod na may isun, halos ka nagbuwag na na yung activities. Kung wapata pa nalangingis, sinuhan hindi nakita mo. Hindi, pagkakuhaman, hanap po sa Mesko, hindi pagkakuhaman, hanap po lang yung department. Hallelujah, na Pastor Mingon Siaro. Mga imperno po nila itong mga libro, nakahan na sa pinusin na ito, ano bro? Hindi sa ginagawa ng pastor, may lahat ito, no? Atos na dito, hindi na manasig, may imperno sila, wala kita ito, bago na na. Kapuntos sa ganang. Saan ito? Grabe na ito mga pinusin ng himo. Sakto yun, araw lang sa pag-likon, pag-dasin, o sa pag-hatag na itong dugang kaalam, alam sa kay mayaman sa Ginoo. At ito ko itong mga ulo, mga kaigsuonan, nakipagtahod, hallelujah, sa punong sa Diyos. Ginong Diyos, nalaping palahan sa katanan. Dagang salamat Ginoo sa mga kaigsuonan, na karong Lord, naigugma, lipay, nasikon Ginoo, na may atin, ganun maong, hallelujah, among seminar Ginoo, evangelism seminar. Lord Jesus, naghanyo minimo Ginoo, gagamitan mi apat ko, makulangan sa mis kaalam Ginoo, dili sa mi mahimong epektibo. Thy little knowledge is dangerous. Busak Lord, mo ang mga pamaagi, mo ang Ginoo, ang usay Ginoo Diyos ka ang angan na kami motubo, moso, kung makasabot sa imong katuyuan ka na mo, Ginoo. Lain itong amahan, Jesus Christ of Nazareth, naghanyo ko kanimo, Ginoo, kagamitan ko alang sa imong kahimayahan. Tagay kong isusulti, Ginoo. Hindi ako magsunod sa notes, Lord. Gusto kong magsunod sa imong kagustuhan, Ginoo. Gusto kong magsunod sa imong kabubuton. Gusto kong magsunod, Ginoo, sa imong katuyuan. Kaya dili aksidente, Ginoo, doon na yung mga department, doon na yung mga activities. Imo ning programa, Ginoo. Imo ning ipadayag ka na mo. Aron kini mahitabo, Ginoo Diyos. Nining katapusan mga adlaw o nining adun na nimo nga pagbalik. Busa Ginoo, magapamuhat ka sa mong kinabuhi. O magahatag ka, Ginoong Diyos, hallelujah. O mensahe ka na mo, kanon, pinagi sa imong ubos na ulipon. Mao kini ako nga pag-ampo sa pangalan ni Jesucristo nga Nazaret noon. Amen. Hallelujah to God. Come on. Nakakakit ang Ginoo. Nagkas ka. Uwan sa pag-apli sa iyo. Tulong mo kasi uwan sa pag-welcome sa iyong presensya. At sa murato siya mga iso. Hallelujah. Praise God. Salamat ko sa Ginoo mga igsoon na si Pastor Ondo, lugay-lugay din nato ang mga mission director, isa si Ginoo dahil mo ng sectional presbyter, niya si Pastor Tito ngayong secretary, mula sa mga itong World Mission Director. No? Hallelujah. O salamat ko nga na-organize ni, tabo ni, o ang atong isbutan karon mga igsuon. Praise God, hallelujah. Maghisbuta, mahitungod mga igsuon ng kwarta. No? God needs money for evangelism. Mutuo ba mga igsuon? Hallelujah. O salamat sa Diyos nga tudluan ta, pasabtun ta, ngano nga ang muluhaton sa Ginoo na kinahanglan yung sa lapiano, no gani ato na nang i-practice bisag wala nato kasika ug wala nato encourage sa mga kaigsuonan sa pagbuhat dili daghanan nagabuhat ani mga igsoon. Like for example sa atong outdoor crusade,
manghatag tag 2 kilong bugas, manghatag tag sardinas. Praise God, wala may nagtulong na ito ang gikan sa headquarter. Ato naman ang initiative. Kaato man po nabasa sa Biblia, magkatuloy pa kaligo nga giwalihan sa itong Ginoong Kristo na mga apostolis. Pinapanakuha na sila kaya sa tagi, pakaon na nila ng kilong-kilong na. Yung Ginoong ayaw sila palakuha kagigutom. Doon sa nga itong isundugan niya. Hallelujah! Nakay kay sunan. Nabi ko na ako, pastor. Mo dala ko kusang-isang bugas ako, pastor. 20 kilos na bugas ako, pastor. Kanang 5 kilos na ako mapon. Ito, bay-bay nun, timbang-timbang nun, nung tinang 2 kilo. At ang 2 sa Pinas, kung 2 pa ka noodles, ibay na sila kung pitan ng iso. Amen! Wata tuluyan eh. Pero nagpanliw ang Ginoo mo ni buhatan ninyo mga Yes! mau dihimungan ninyo aron sila malipay o aron sila muli nga adunay madala. Pagbansya no sa Facebook ang grabe ginagdag kayo may subukan sa pagkat ginagawa po na bautismo. Ano mo ang tungtong makasabot sa puno sa Ginoo mo ang tagutay sa pipay mo ang mabalik mga kaisunan. Praise God. Hallelujah. So morning usah nga pasabot amin ang muluhaton sa Ginoo na kinahanglan kwarta. Amen. Kanabi na rin sa itong panahon karon ug asa ta mag-crusade at sa ta magsiminar, di na maglakaw. Kinahanglan ni kwarta ng masahe o nakay sakyanan kinahanglan kang kwarta aron patugil. Amen. Hallelujah. Kung kailan ma-open ang atong mga sanabutan mga isuon. Kinahanglan ma-apply ang atong panghuna-huna. Nga kining buluhaton sa Diyos, di ni pangwarta, kundi ni nang kinahanglan ni kwarta, aron makalihog mga iso. Hallelujah. Atong Ginoo Kristo sa una, nagkalisod-lisod yung taon siya, panilingan sila buhis. O man siya negosyo, wapon siya trabaho. Yan lang ipapagiluhin si Pedro nga to suma. Pamulong ito nyo, kaya yung unang makupit. Mangharang baba na, kaya doon ay sinisiyo ng nilogong. Kapayan sila tuwis. No? Sa ito paliit kayo ang kwarta mo. Umuna nga mo mga pag-apo ng mga pastor Lord, panalangin ako mga isuunan, Ginoo, maluoy ka. Yes, amen. Panalangin sila, pauswaga sila. Aron mahimo min katambayan yung diya sa imong pulungan. Praise God. Hallelujah. O ang Diyos, wala siya magdumili mga kaisunan. Hindi ako 10 years, 15 years ago sa imong pagkakabi o karon yun sa kapag. Ibig kapag sa Ginoo. Yun sa kapag panalangin sa Ginoo. Buta na ipasabot na karon ng Kristiyano nito, karon ng taning kamo, sa una wa taning kamo, oy, nabaw pas taning kamo. Pero ano wa may niyabot, kay wa man itungod sa Ginoo, ang panalangin nagagikan na sa Diyos. Praise God. Busa. Hallelujah. Ang kwarta, importante. God needs money for evangelism. Saan makalimutan ba ko sa oras? Ngayon ko sa tubangan kay tanawa 15 minutos na iba. O, bahay ko kasugod, wala. 5 minutos na nabilib. Praise God. So, kinahanglan masabda nato ni mga igsoon. O, ang Diyos walay kalipay atong mga tihig. Kaya ang Ginoo wa man tihig-tihig sa iyang kaugalingon. Bisan pang yung kaugalingong lawas gihatag ko. Ingon nga bayad, lukat nato. Ang atong Diyos o sa ka-Diyos na generous ay di mahadlok mo agad, bisan pang yung kaugalingong lawas. O niya kita mahadlok ng buhatag anang ato ang kwarta niya aning punato, inatag po na sila. Pero sa apo mo talaga, kung kamang mahimong kwarta, praise God, Ginoo mo nangatag paagi na, ano mga kwarta ka? So, kinahanglan hinumduman nato siya. Tanawa na po,
unsa ni kwarta, 30 ni kwarta mga igsoon, mulipat-lipat, mulingaw-lingaw. Ecclesiastes chapter 10, verse 19, usahay mo rin kahingdan ba? Pwede na nato matagal ang Ginoo kay matod pa ni Haring Solomon, ang usa ka tawo pinakadato sa tibuok kalibutan o pinakamanggialamon sa Ecclesiastes 10:19. Ang kumbira ginahimo alang sa hudyaka o ang vino magakalipay sa magakalipay sa kinabuhi o ang salapi magatubag sa tanang mga butang. Amen. Wow. Yes. Hallelujah. Grabe. Fiesta, hudyaka. Muna na sa ito, kanang atong anniversary, atong Thanksgiving. Ala, hudyaka, mga kaisunan. Ala, praise God sa mga kaisunan. Kaon tayo, mga kaisunan. Dili na daw tananas Bible. Mag-fiesta sila ka na ito, celebration. Kaya mo na'y panaghudya o pagpasalamat sa mga kaisunan. Nag-meaning to say, naabot pa sila ng tuwiga, naabot pa sila ng panahona, nga daghang mga ups and downs sa ganyan, apan tungkol sa kaluoy sa Diyos, nagtigom sila, aron managhudya ka o managpasalamat niya sa atong buhay na Diyos. O ang kwarta, tubag sa tanang butang o sa tanang mga kikinahanglan. Amen? Yes. Nini kalibutan na ang kwarta mo na'y mutubag sa imong mga kikinahanglan. Yes. Mo na nga ayaw pag-ingon kanang kwarta wa kay ko magkinahanglan na kay biyaan na nato. Ayun na wa kay ko magkinahanglan sa pagkakaroon ako ng kikinahanglan aron magamit ka sa pinatos Ginoo, pero wa na ko nahimua nga ako ang agalon kay nagbalik sa Ginoo, ako ra man na siyang biyaan. Dili para sa itong akong amigo mga isong nga nagpahimong bus nindot tayo, no? Taga-Masbate to siya. Grabe, dato yun. Unya, base yung ipahimo. Ilan to kamilyon ko nung yung gasto, hapit na magpitalanan na. Naku, pastor, pagka ninutan ng base ko ipapag sa mo lagi, kung nandi ko kay aron nga ato ng makortan, kung rapture na karusunod si Mana, ayaw sa tapos rin, ayaw sa tapos sa kasi nung pag-rapture, kaya aron makabawi ko na. Ay, kung bitawan, sige, nag-i-up. Naminumon man, nawili man siya ang basa na gipahimo. Uy, patay ka niya. Bisag kung siyang mga panalangin, bisag kung siyang mga increase, bisag kung siyang mga blessing, ayaw ihigog dahil kasing-kasing. Ayaw mo nga, Lord, nanganganay mong pagbalik, Lord. Ano makapahimos ko ani? Nilistaya ba? Lord, langan-langan na itong pagbalik, Lord. Aron, makakuha pa kong interest atong akong deposit. Unsa na? Praise God. Unsa may ang uban, misig man, Lord, balik na, Lord. Kaya daghan, kaya kong problema, Lord. Kaya kami nawon sa ginawa ni. Praise God. Hallelujah. So, ang kinahanglan mga kaigsuunan nga ang kwarta ato ng iluhon nga mo na itubag sa atong panginahanglan pero dili na gapos sa ato ang pangangalagan sa atong buhay. Yes. Ayaw na Ginoo ang makapagapos nimo nga Ginoo di isa ko makasimba nun, sorry Lord, kanay order. Praise God, order ka niya. So, ganyan taga mga igsuon, hallelujah, ang Biblia nag-ingon mga igsuonan, si bisan kinsa nga atuan ito iyang kasing-kasing, mo na iyang Ginoo. Ikaw na, Lord, ikaw na gihapon ng Ginoo, kasi nag-deliver ko, naroon din ko na-una ni mo, huwag man siya kong Ginoo, sige mo kong sampit ni mo. Ito ba naman, kung yung Ginoo, na huwag ka kaatong simbahan, kaya nag-deliver ka. No? Praise God. Hallelujah. Kinahanglan mga igsoon, mga pastors, hallelujah, ako mong encourage. Ayaw mo kabalaka, ayaw mo kagul. Kaya ka ng kabalaka, kagul, ako na nagian sa una mga igsoon. Huwag na makatabang na ako.
Nahining mo na akong kaisunan pag amigo, pag negosyo, kailangan na magkay kwarta. Nauna na akong magaling ko mag-negosyo sa una. Nga, naglisod pa ko ipalit yung bugas. Kalong ba makakaon ako, mag-negosyo-negosyo. Muna sa Krasyon, kalong ois kino. Full time yun mga igsoon. Hallelujah. Ang Diyos, hallelujah. Wala siya magbaka. Praise God. Kaya ang Ginoo magatagbo sa insaktong papanginan na nato. Yes, ato ibutang sa itong nauna ang kwarta tubag sa tanang gikinanglan. Busa ayon ang kusik-kusiki, tiguba ginay mong kwarta. Apan ihatag ng Diyas Ginoo. Na may uban ako nakitaan, may kayo mong mahatag na ito yung isip na tao. Generous kayo. Okay ko, ano diya brad? Niya, praise God, mo galing kahatag siya ang tayo sa Ginoo. So, di anta nga mga igsuon, nalipay ang Ginoo ay natakon ka sa mga sikataw. Pero kung wali mo mabuhat na kanto sa Ginoo, wasakay. Ang sa Ginoo sa Ginoo, hallelujah, dad-anin nyo ang inyong tibuki ka na pulo ka sa kumalang tigumanan, hallelujah, magkano, di ba? Panalanginan ko kamo. Wala sa kay panalangin na nag-awa sumala sa Ginoo sa Biblia. Dili ba na Ginoo yung pakapsanta? Di ba tapapasmuhon? Kaya may kamot bang ka? Nagtrabaho bang ka? Praise God. Pero kung mayon ka ka nag-ingon sa Biblia, nag-awas na panalangin mga isunod, I mean sa nag-awas na panalangin. Kanang package na na panalangin ba? Panalangin na na imong panglawas, panalangin na mo tibong palimalay, di panalangin sa Ginoo ang imong trabaho, di panalangin na sa Ginoo ang Espiritu, mo sa kaya kordahan mo lang ka, o niya, laban kang Espiritu, di na iya sa Ginoo. Ayaw pinila ako lagi, panalagyan ang yapo ko, pagkatatanong tayo sa, ayaw ilang panalangin ka, ang panalangin sa Ginoo, una sa tanan, ang kalinaw o kalipay. Una dili mahatag sa kwarta. Naabra lang kay kwarta, pero hindi mo una misong kanunay sapot, kanunay lakot, kanunay masukanon. Di na panalangin mga Diyon, kanunay kang gikukot sa inyong kaugalingon ng mga pangunawa ng plano, di na panalangin. Pero ang panalangin, hayahay kayong dawatong ikan sa Diyos. Di ka mag-ugtas. Maabot na sa eksaktong panahon. Hallelujah. Basta ang imuhang pakigrelasyon na agya sa Ginoo. Hallelujah. To God be all the glory. Ako kalangin dito-ditohon mga igsuon kay basig malapas ko sa oras. Ecclesiastes chapter 7 verse 12. Unsa may giingon ni Haring Solomon gyapon 7:12 mga igsuon. Praise God. Hallelujah. Kay ang kaalam mo usa ka panagang, maingon nga ang salapi mo usa ka panagangman, apan ang pagkahalangdon sa kahibalo mao kana ang kaalam nga nagabantay sa kinabuhi ni adtong nagabaton ni ini. Unsa di ay mga kaisunan ang kaalam? Makasagang. Kaya mga bride, mga isuon, kamao kayo muhimo sa itong mga puti. Oh. Kamao kayo muhimo sa baliko, matulid, o ang tulid balikoon tungkol sa iyang kaalam. Makapanagang ka, makadipinsa ka sa mga gitawag ko, mga isyo, mga buhaton imo. Hallelujah. Doon na kay saktong kaalam, masagaw na nimo, mayroon sa ng salapi, makasagaw sa, kay bisan pa mga kaisuna no, kanang konfliktado na yung ka, no? Convicted na ka, pero praise God, naamakay sapi mga iso. Turne, palunsanan ko, imuhan na ni turne, sa kabasket ni, wala pag iniibang. Praise God. Manang katukoy sa ako na napriso, ikaw kasandaan ang opsunto. Manuman kayo tungkol sa imong kwarta, nakapanagang ka. Apan ang giingon ni Haring Solomon, praise God, hallelujah, nga ang kaalam o ang
Praise God. Kung ang kaalam nagabantay sa kinabuhi. Tayo sabi, apan ang pagkahalagdon sa kahibalo. Wow. Ang kahibalo o ang kaalam na iglesia. Ang kaalam, knowledge na imo na nakuha sa eskwelahan, imo na nakuha sa imo experience, imo na nakuha sa imong gitawag o sa imong mga kasinatian. Pero kung mag-isgot ang kaalam, that is wisdom. Di na naaning kalibutan na. Ha? Ang kahibalo rather. Ang kahibalo, no? Nagabantay. Praise God, hallelujah. Mauman, kana ang kahibalo, mauman, kana ang kaalam nga nagabantay sa kinabuhi ni adto nagabato ni ini. Praise God. Kung doon na kay kaalam, maayo. Pero kung wa kay kahibalo, buti pasabot, wa kay connection sa Ginoo. Kinahanglan ang kaalam bantayan sa kahibalo. Overpower ang langit ng kaalam. Mo pating babaw, mulabaw, nagbantay sa imong kahibalo, aron ikaw, hallelujah, makabaton ni atong imo ang ipangandoy nga kinabuhi nga walay katapusan. Praise God. Si Haring Solomon magdi alamon, pero nawadaan siya kahibalo sa katapusan sa iyang kinabuhi. Himo na lang siya nga mga sunod-sunod sa iyang mga daghang asawa, mga iso. Nawadaan siya kahibalo. Busa kinahanglan kining imong kaalam, imo nang ipa-overpower sa kahibalo ni mo ngadto sa Diyos. Yes. Kay ang kahibalo nabaw sa tanan. Ang kahibalo na ibalo sa tanan. Ang kahibalo hindi na matungan, mga ison, kay iya na sa Ginoo. Yes. Ayaw ng pag-ingon nga ikaw, maalam mo na kay graduate ka, daghan ka o ka ng mga diploma niya. No? Hallelujah. Dili ayaw nang ipindi niya, ayaw nang isanid niya, kinahanglan ka, hallelujah, o kahibalo. Kay kanang kaalama, iya na sa di tawag pa isong tawanon o yutanon, hallelujah, apan ang kahibalo, mao ka na ang wisdom gikan sa atong buhi nga Diyos. To God be all the glory. Salamat sa Ginoo, mga ison, praise God. Hallelujah. Dalay ko ng Diyos sa walay katapusan na naghahatag ka nato mga isuno kahibalo. Hallelujah! Isang pa niya sa iglesia, mga isuno ay nagdumalaha, pinagi sa imo lamang kaalam. Hallelujah! Importante ang kaalam. Mo plano, mo plastar, pero ang importante ang kahibalo. Kaya kung mo tungkot sa kanamatang sa klase sa tao, mga isuno. Kung mga spiritual wisdom, luoy ka, mga kaisunan. Di ka makasabot sa buhat sa kaway. Kaya tuyakon ka. Kaya malipat-lipaton ang kaaway na kinahanglan ta o wisdom magikan sa Diyos. Kaya kung wakang wisdom gikan sa Diyos, mga ison, ilong-ilungon ka sa imong membro. Labi ng supported na membro, professional na membro, ilong-ilungon ka. Wa man kay wisdom. Pero kung doon na kay wisdom gikan sa Diyos, pwede ka mo yung niya, Brad, dili na kabubuton sa Ginoo. Brad, gidumta na sa Diyos. Doon na kay power ba? Kaya na kay wisdom, na kay power to rebuke, power to kanang o mga kaisunan kanang padlong ba? Gahom sa pagka-padlong, gahom sa pagsalanta, doon na kayo authority, tama kayo wisdom. Amen. Pero kung kayo ba nung lang sa lulo ko, anak, kuyaw kayo na, doon kurso, anak.
May gani, o mapil sa ilkulso, ikatulungan ka. Praise God. Hallelujah. Mga na ikinahanglan sa buluhaton, nakay wisdom mga iso. Kaya kung kay wisdom, gikan sa Diyos, praise God, mag-speak in tongues, dito pa po rin mga kaisunan na bisag, wala niya na kanang bitawang mga isurong nagkaguliyang na, praise God, pasagdalan mo, sagdalan na, kaya na sa Ginoo, kanang magsigil ka, refill, magsigil, kadugayan na, mahimo na ng tinawhan nun na, aron sikat siya, o pagkani magsugod kursis, nalukso-lukso na, kaya wala kay wisdom mga isun sa pag-ila, kung kana iyamas sa Diyos, o kana iyamas mo nun. Kaya bisan pa niya sa iglesia mga isuon, mag-insert ang kaaway, kamito na mo, aron magpain na siya, nga siya espiritual ko nuhay. Yes, Lord. Thank you, Lord. Ang nagag-wisdom sa pamilya. Kapag may matulog, kapag matulog, crusade mga kaisunan na si Reverend Cool, ang speaker mga isuon, dunay ni speak in tongues, dunay ni singit nito ang kusog kayo. O kang ipadlo nga sa ngalan ni Jesus, hello! Kaya nakaila siya, iya ba ito sa Diyos kung din. Pero kung nga kayo, kung na namin ka, ayun o, kung ka nang gigi, kung ano mo ang quinsing the Holy Spirit. Mailan man namin mong lihog sa Diyos, mga ito. Kaya ang lihog sa Diyos, kana siya mo bless sa tanan na nakadungog. Pero ang lihok sa unod, makapanlimbaw sa balhibo. Ang mula nga ipaluhog ang ta. Yes. Kinahanglan mo ka mauwa na mo discern, mga iso. Doon na ganilang singgit-singgit na naglukso-lukso. Apa na mong balhibo na limbaw. Duulan na siya. Panigli o mayo. O bagyong kay tando ikan sa Diyos. Yun niya sa Brad, luhod. Luhod, Brad. Dahil ang Ginoo or lingkod. Ayaw ko din na, Brad, hilong na, Brad. Huwag ko matando ka rin yung lukso-lukso niya. Pa-open na siya. Ikaduhang ebidensya. Makita niyo ang iyang kinabuhi. Kung naglakaw ba yun siya, saka bubot sa Diyos. Kaya ang Diyos na nasa kasi murid na sa gawas. Apan kung dili Espiritu sa Diyos ang nasa iyong sunod, di yun siya makapakita sa mga buhat na iya sa Diyos. Hallelujah. Amo din isagaran niyo mga elder mo sa church, mga pastor, na mga maomo, praise God, sa tabang sa Diyos, sa pagdumala sa iglesia. Kaya ang iglesia, dili na madumalahan sa pastora na kinanglan niyo kay suunan nga sinsitibo, kay suunan nga mo, hallelujah, suporta diya sa buluhaton sa Ginoo. Dalay ko ng Diyos, mga lipay ko na mga members na natin, aron nga ma-equip ta, aron masangkapan ta, aron makahibaluta, praise God, nining buluhaton nga gisamad sa Diyos na nato. Kaya ang atong pakigpugno o pakigpiso, dili iya sa unod o dugo, kung dili batok sa daw ng Espiritu sa kaligid, na nagalihog, dili kalibutan na karon. Hallelujah! Pugno ni sa Espiritu mga iso. Gusang kinahanglan kang Espiritu sa Diyos nga maoy mutugkan anang kasiha sa Espiritu. Nung sa abot mandani, Lord, hallelujah, kwarta na natin isbutan, pero nag-ampo, may gugos din mo matagay kung kanong mensahe kagikan din mo din. Kanang may kung kasabot ganong mo niya dilim sa Ginoo. Praise God, hallelujah. Kaya ang Diyos doon na sa ikahangawa sa iyang iglesia. Ang Diyos doon na siya, hallelujah, kalungkod niya sa iglesia, mga isuwa. Hallelujah, hallelujah. About sa money, mga kaisunan, matod pa diri,
King Solomon added in Ecclesiastes chapter 7 verse 12, which says, money is the defense. Praise God. So matod pa ni King Solomon, na matod na, to many people it is the defense and protection. That is why many treat money as God, and just as John Adam said, money the greatest God below the sky. Many serve and worship Mammon as God. Yes, you know na mga iso. Ang salapi, molipon yun na mo. Kung doon na kay kasing-kasing nga mahigugmaon sa salapi. Kung yun-tuyuro ka ng imong salapi, sa asa ka na doon, praise God, hantod nga, ma-scam ka na lang. Hallelujah. Kay gamhanan na siya. Busa, kinahanglan nga makasabuta sa atong pagbati kung iulipon na ba ta sa atong salapi or siya ba'y atong ulipon. Kay ang Diyos gusto ko niya kaya katawan panalaginan din niya. Tanawa si Abraham, pinakadato. Tanawa si Jacob, wasa iya. Pero di panalaginan si Noah, ipadato. Tanawa si Noah, tanawa mga kaisunan si Job. Tanan ng mga katawhan, hallelujah. Kaniadto, sinako ang ilang bulawan. Praise God, karon ang atong bulan kanang sa singsing nas Muslim mga igsoon. Praise God, pero wala naman na, hallelujah, kinahanglan na. Sinako ilang mga bulawan kaniadto, umiwong ka ng mga lagad, gusto napubre naman ko, hindi na sa iyo si Ginoo, sa iyong nanimo, so siya yung kagalingon. Kung napubre yung kaayong pangalagad, kaya sa mga kaya kagapubre, kasi magpalimos ka na lang. So siya mo kagalingon kay ang saad sa Diyos panalangin yun. Ang saad sa Diyos kanagaya yun. Ang saad sa Diyos, hallelujah, maog yun ang iyahang gitawag na yun abundance na mawod sa itong kinabuhi. Mga ginasaad sa Ginoo. Busa, hallelujah, ako malipay ko nga ako nakita mga kaisunan, 5 katuig, 10 katuig, unsa na sila. Kaya kana siya mga igsoon, praise God, resulta na sa iyong relasyon sa Diyos. Kana siya, resulta na sa iyong pagkamasinungtanon sa Ginoo. Praise God, kung 20 na katuig, 30 na katuig, Brad, kumusta mga Brad ka? Napos to, walang gihapon, akala, walang di kumulipay ng 30 na katuig, walang gihapon, down sa ulan. Kinahanglan mga igsoon. Hallelujah, atong susihon, no? ang praise God pakikrelasyon diha sa Ginoo. Matod pa sa Matthew chapter 6 verse 24 mga igsoon. Ako ni siya basahon nga bersikulo mahitungod sa labianon nga bahin. Praise God. Matthew chapter 6 verse 24 nagaingon din ang pupulong sa Diyos mga kaisunan. Praise God. 6:24 wala bisan kinsa nga araw makaalagad o duha kaadalon. Kay may nabuman madungtan niya ang usa o gigugmaon niya ikaduha. Oo, dapigan niya ang usa o tamayon niya ang ikaduha. Dili ka mo makaalagad sa Diyos o sa mga bahandi. Ang tanan niyo, amin. Dili na po din mo sila dumano. Dili na mo sila pwede nga kuyugon ang duha. No? Nga pantay-pantay. What I mean nga, ibalansin ni mo. Praise God. Kinahanglan nga nunaging mulabaw ani nila. Kung mulabaw ang imong gugma sa bahandi, mo resulta na nga mo kuluhod ang imuhang espirituhanong pagpangalagad. Apan kung mulabaw ang imong espirituhanong pagpangalagad, nakita sa mga kaisunan nga mo kuluhod ang imuhang pagtagad o ang imuhang hallelujah at
atensyon ngadto sa sanapianong mga butang. Hallelujah. Mora na siya mga isuon. Praise God. Ang timaylan kay matod pa ni Ginoo, dili ko ka makaalaga ng duha ka galon. Dili ka pwede nga igno nimo, Lord, I love you. O niya ingon sad ka nga I love you sa ako ang kanang mga kaptangan, mga yunani. Kay kinahanglan nga duna din mulabaw nila. Hallelujah. Duna joy. Hallelujah. Praise God. Imuhang gitawag o prinsipyo kinsa nila ang imong pilion. O muna igingon sa atong Ginoong Jesucristo mga isuon. Praise God. Bato pa ni King Solomon again, added well, make it friends. Ang kanang pagka adunay bahagi mga isuon, makahatag og daghang mga higala. Muto ba mga isuon? Praise God, nakuna na kayo. Panalangin, bangka-bangka na ka, hatag-hatag na ka, mudaghan ang imong mga amigo, imong mga pariente. Pero kung wadyo ka, si pangayo na ka, mawala kang pariente, mawala sa kagamigo. Praise God. Muna yung ni Haring Solomon mga iso. Sa Proverbs chapter 14, verse 20, kung sa iyon ni Haring Solomon, praise God. Hallelujah. Matod pa niya mga kaisunan Proverbs 14:20. Ang kabus ginadungtan bisan ng iyang kaugalingong silingan. Apan ang dato may daghang mga hikala. Muna nga din gusto ang Ginoo may so na magpabiling tang kabus. Magpabiling tang luto. Kay initan ka sa mga silingan. Gusto niya nga paswaluta aron ng kalibutan makaingon kini sila sa wapang Pentecostal ingon ani karon na Pentecostal na ingon ana naman sa wapang Pentecostal maglakaw-lakaw naman sila karon na 4 wheels naman. Di ba may maya ginawa ng mga ito? Praise God. Busang kinahanglan kagkaalam sa pagpahimutan sa mga grasya na ipiyan sa Diyos niyo. O importante nga, hallelujah, ayaw kalimti ang tag-iya mga isuon sa grasya. Ayaw kalimti ang naghatag na ng mga grasya kay saad na niya mga isuon, praise God, nga kung siya imong pagayinumduman, siya magapanalangin. Matod pa rin, money is the universal need of man. This is a non-debatable fact. Modyo na mga isuon. Sa tibong kalibutan, sa tanan, hallelujah, wala din yun gawa ng inanang kwarta. Ang inahanglan yung kwarta ang matakusa. You and I need money. The business world, secular world, underworld, and church world needs money. The priests, the pastor, missionaries, and evangelists need money. Praise God. Tinuod na mga iso. Unsang klaseng organisasyon, unsang klaseng programon patay sa Ginoo. Ang mga pastor, mga missionaries, mga pari, praise God, nagkinahanglan ng salapi. We need money to preach the gospel, build churches, support Bible students, hallelujah, and send home missionaries. We need money to buy church vehicles, musical instruments, computers, laptops, etc. Mauna ang salapi gikinahanglan na sa iglesia. Praise God. Aron ka dunay maggamit, aron ka dunay mga instrumento. Kay kung karong panahon na ang imong simbahan mga isuon, halugitan lang kagihapon, di na makadimao mga kaisunan. Kay daghan mo sa kato sa mukhabot na halugitan na. Praise God. May mga sa una kay 20, 15 na ka mga tao, nindot ka ng halugitan, dumog na kayo.
Praise God. Karon dapling ka kasada, halugitan, di na kadungog, hasta buduyog, kay banha kayo sa kinanag, ang giagi, mga iso. O, murag, may ursan nga, luwirsan ka kayo. Amo na imo, isuminto. Murag ko gani karon mga isong, praise God, hallelujah. Maningkamot yun, kaya naata sa panahon karon, kinahanglan nato ng mga isong. We need money to print Bibles, tracts, and Christian books. We need money to sponsor crusades, hold conferences, and conduct seminars. So every man needs money from the home to the home o to the tomb. Gikan sa tiyan pagani atos luganan, no, from birth to death. Muna nga, kaming mga pastor, malipay din eh. Adunay mga kaisunan ng generous. Adunay mga kaisunan ng ipanalahinan sa ginawang offer. Ako ay bahala na pastor, praise God. Hallelujah sa mga isla, sa mga bata. Pastor, mutabang ko ani nga, kanang apuluhaton. Pastor, kanang sitiran, ako na sponsor anak. Kaya ang buluhaton sa Ginoo. Nang ginahanglan yun siya sa lipiano, mga kaisunan mga. Kung sa akong ipanalaginan mo sa Diyos, i-priority ninyo ang buluhaton sa Ginoo. Suportahin ninyo ang buluhaton sa Diyos. Hallelujah! Praise God! Pagpugas, alang sa imayaan sa Ginoo. Kaya dinig yung ka mapagyas, makaanig yung ka mapagyas. Hallelujah! Kaya ang Diyos, praise God, magtagya sa tanang mga butang. Matod pa rin mga isuran, God also uses money to further or to further His cause. When Christ told His apostles to go to all the world to preach the gospel, money was implied. They could not travel without money. Hallelujah. Pero sige nung kayo, wali nyo may balita, ngatos di mo kabuhatan, ngatos di mo kalibutan, kinahanglan na kwarta mga isuon, di mo madagblakaw rin. Praise God. Hallelujah. Abi nyo may isuon, ano nga namin kaisunan rin na kanbeng, si, yung bana sa late Oscar Rios, Termin Rios na karon, kaya yung sukod, una na nakanbert sa Manila ni Pastor Art Martinez, bubiyahin na sila aeroplano rin, uban sa worker ni Pastor Art, aron may mustadihan na silang Termin. Di siya mo, sayang mo buhi kwarta pa siya. Kaya sa aeroplano, ako talaga ribuntag sa iyo. Pagkagabi yun, pagkauma, balik na saan sila dito. Pagkasunbulan, biyahe na saan. Praise God. Kay matod pa niya, Pastor, kini nga akong nadawat, gikan naman sa Ginoo. Ako sa mga ipagapit sa puluhaton sa Ginoo. Karon na mga kalaki ng kami. Yung mga anak ko iso, ng kami. Hallelujah. Dahil di man tanan tungod kay wala naman kay madumalahi, pero lagi nagpapili mga ison, faithful sa kapangalagad sa Ginoo. Ako sa kakalagi na kabaylos ibo kalibutan. Tungod kay dunay nagpagas, dunay gasto, biya na yung negosyo, wanir diri aron gawali ang tulong sa Ginoo. Praise God. Una nga, ayaw mo kabala ka mga kaisunan, ayaw mong kahadlok, di nakita pakabsan sa Ginoo. Kung unsa may ato natang Ginoo, iya pa ng palambuan, ibalik na kami nato. Hallelujah. We can outgive God mga isuon. Praise God. Hallelujah. Unsa may ato kanang giunahuna, unahan lang siya kay ihatag na niya mga isuon. No, Acts 1:8, no? You will receive power after that the Holy Ghost is come upon you. Na mahimot ang witnesses sa Jerusalem, sa Judea, sa Samaria. Praise God. Hallelujah. Gusto sa Ginoo nga ipa-adangan o ipa-kailap ang iyahang pulo, ang iyahang mensahe nga tibok kalibutan. O matod pa, praise God, there is a Matthew chapter 24 mga isunod. Muna importante kayo nga,
ato ning panikamutan kay mo ning giingon sa atong Ginoong Hesukristo sa Matthew chapter 24 verse 14. Nagaingon siya din mga igsoon. Praise God. Matthew chapter 24 verse 14. Hallelujah. O kining mayong balita mahitungod sa tingharian igawali ngadto sa tibuok nga kalibutan. Hallelujah. Ingon nga pagpahimatuon ngadto sa tanang kanasuran o unya moabot na ang katapusan. Dili pa yun ang Ginoo mo balik ko ang iyang pulong, dili kawali ngadto sa tibuok kalibutan. Kay mauni ang kabubuton sa Diyos aron ang tao walay kapangulitas. Aron ang tao dili makapamalibat kinahanglan ang tanang katawhan kawalihan gyud sa pulong sa Ginoo. Praise God. Hallelujah. Ayaw mo kahadlok sa pagwali na nang iyong mga silingan mga pariente tungod kay gisugo ta sa Ginoo wala man santa. Hallelujah. Praise God. Mga nila, mga isuon, ato ramang gimensahe nila ang pulong sa Diyos ngo'y gikinahanglan sa atong kalag mga kaisunan. Praise God. Mga isuon, unsa diyon, hallelujah, ni Ezekiel tungod din ang atong sitwasyon karon. Hallelujah. 10 minutos na matong ng conclusion mga isuon. Praise God. Ako na ni-shortcut. Gusto na kong ma-refresh ta. Gusto na kong mga isuon nga ma-remind ta, mapahinumduman ta unsa may tabo sa katapusang mga adlaw may tungod sa imong salapi nga kuwalihan gitigom-tiguman og mayo. Dito may ako ginakaw kami sa Nambisang last week mga isuon. Tumis Basmati o doon na nag-iwan ako, Pastor. Ini akong iyaan. Marang tanawan mo, Pastor. Marang ordinaryo na kayo. Nakarapat ha. Pero, Pastor, pag-abot siya kayo, katong panahon ni Duterte, nga katong mga tagpalinti, mga karaan mo na diling na nawato. Naukayan niya siya gitigong, siya gibutangan, tumas baldi. Tag 20. Di man sa mo din po sa itong bangko kay basin ko na mag-problem bangko. Kung siya na kasi buong dito mo sa mga kwarto na. Tumas baldi nga tag 20 nga binandol ilang gilabay hindi na madawon. Sayang. Isda. Hallelujah. Pero din sa basta-basta yung gihimo may sa para sa bulaton sa inyo. Ako kayo sa ipahan kipatuko. Ako matanaw tas ng Pilipinas kung atong top 1 to 10, no? From top 1 to 10, dili siya mabiya sa top 10 mga iso. Daghan pa kayo mga kamit mga kaisunan, praise God. Pero, hallelujah, di panalanginan siya may sa Diyos na di man siya mga kaisunan. Kanang may nato may pagkagarbuso pa, may man siya tihip. Hallelujah. Basta buluhaton sa Diyos. Grabe siya ka generoso. Hallelujah. Ay, Pastor, ito mo balihin. Di ka ito ka. Matungko na pulog na simbahan. Padadaan yan. Usang nagatos na sa akong siminto. Alam, isa naman isunan. Praise God. Habang sa buluhaton. Munang wabin siya. Pagkab siya. Unsa may tabo na ito sa kapit sa lahin at lamang. So, kasi naka-depositos pang kulindagan. Matod na sa Ezekiel chapter 7, verse 19. Hallelujah. Ato ni pangutan o ato ni tanaw ang propesya ni Ezekiel mga iso. Si Prophet Ezekiel na propesya may tungod sa salapi sa Ezekiel chapter 7, verse 19. Ilang ikasalibay ang ilang salapi diya sa kadalanan. O ang ilang bulawan mayroon sa butang nga mahugaw. Ang ilang salapi o ang ilang bulawan dili makaluwas kanila
sa adlaw sa kapumot ni Jehova. Sila dili makatagbaw sa ilang mga kalag. Amen ba? Wow, amen. Uspunan ko. Ay sa nabi ang bulawan, dili makatagbaw sa ilang kalag. Amen? Praise God. Ni makabusog sa ilang mga tiyan. Tungod kay kana nahimong kapangdulan sa ilang pagkadautan. Ang hilapihan na pagigugma sa salapi, mahimong motok mo nimo sa pagkadautan. Usap, sakti ang salapi nga motok mo nimo. Sakti nga ikaw motok mo sa salapi, dili ka ikaw motok mo sa salapi. Nagkabalakas, hallelujah, sa unahan. Kay mabuot lagi ng panahon mga ison nga pulawan o salapi, matod pa. Naisikip, ipanglaban na lang adawin mga bilin. Imagine ba ninyo itong pandemic mga iso? Taghang mga dato kayo mga gusto mo atong Amerika, atong Singapore, atong Canada. Huwag may flight sa aeroplano. Huwag may magagawa sa ng balay. 2 hours na dito, pamana ito, namamatay lang kami sa kagul. Kita, kung wala kayo tawag o ganap, kaya nga itong kain nga, pang digpas o kanay mo pakita mga ison, hindi ka magagawas mo pala, hindi ka makatong merkado. Kaya ka na si mong palay ka, loko-loko, no? Kung sa magpulosin mo babi, kung sa magpulosin mo masalapi, di pa sila na nang isikil mga ison na sa unahing adlaw. Imo na na ipanlapay mga ison. Imo na na ipangsalibay. Praise God. Ang pansabtang karon doon na pa'y kaya kayunan. Naapagay. Hallelujah. Paglaong ato na ipag-amit sa bulotong sa Ginoo. Kaya di kami makatagbaw ka na ito mga ison. Praise God. Pabilin sa paraimo mga ison ay yurot. Kaya sa bulotong niya. Pabilin sa parato. Yung ihurot mga ison. Praise God. Karong kasunod-sunod sa kasampang apay, flight, meron plano mga apay, bago mga ison. Hallelujah. Ngayon akong pananglitan, mapunta panahon na ipaglapay naman lang na di nakapamili kayo. Ang sobras katuwa na imang dibuhian para sa kaluhan. Pero kung nagtapulog na lang na niya, huwag kaya agad para sa kaluhan kung may paglapay, tulong-tulungan. Muna'y kamirising mo mga ison. Praise God. Nagtuon na rin mo sa pagkadautan. Ano ka? Si Piring na saan? Princess na saan? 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 Masahan nyo ka. Basta yung mga yung prinsipyo. May mo kang very sad. Ano man? Huwag tayo ato. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Lumalapay ng taking kalimutan. Kung nakakulit kang daghan, sulti ka. Kung nakakulit kang gamay na, pasalamat lang niya. Hallelujah. Praise God. Yaman ang pagbuhat mo ng isa. In everything give thanks. Hallelujah. Yes. Apan nakakaroon, inon ko ikaw. Praise God. Kung wakay kwarta, nakay panahon, ikaw na lang paggamit sa bulaton sa Ginoo. Nakay kwarta, huwag magay panahon, ipagamit imong kwarta, kaya aron apil ka, diya sa paglakaw sa mga. Yes. Hallelujah. Pamalandungo na ito ning atong panahon karon mga ison. Kining kaguliang na hitabo sa kalibutan karon. Mao na ni mga kaisunan ang mga ilahanan. Praise God sa doon na nga pagbalik sa atong Ginoo Kristo. Church, hallelujah. Yes. Inom dumi. Praise God ang kining iglesia sa Dios. Nga di ka ipahimutan ng kinahanglan ng financial, ng kinahanglan ng mga tao. Hallelujah. Nga andam mo sacrifice sa ilang salapianong kabahin. Alam niyo. Dalago ng Diyos sa walang katapos ang mga panindugta alas 12 ng mga Iso. Thank you, Lord. Hallelujah. Jesus Christ of Nazareth. Thank you, Lord.